pangilan eh. Gabi ito, abot ng nag-iipo naman sila. Kisa may nagprito? Si An-An o si Lucina. Tulong naman sila gabi eh. Taas man siya. Kamay ko. Yan na, mailang po. Ano naman na ilang Size. Kuno. Ang maganda sa tayo. Ang tani mo. Parang kuno. Mamay na sila. Sa ngalan sa Mahal sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Tihala di santos nga misa sa pauling nga dahil sa igsoon si Sofia Santa Ninia. Maliw po to sa Ginoo alan sa kapasayloon sa mga sala o alan sa kaluwasan. Karon may sultan sa itong mga sala mga ito sa Ginoo siyempre sa ilo kaluwi. Ikaw ang ipadala ng pag-ayo sa mga mahinulsulod, Ginoo kaluwi kami. Ikaw kami ang pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluwi kami. Ikaw nagalingkod sa ito sa mahanar pagpangamalang ka namo, Ginoo kaluwi kami. Kaluyan ang dito sa Diyos, magam sa tanan, pasaylon sa itong mga sala, dadon at nagitan niya ganito sa kinabuhi. Nga dayon, magam po kita, o Diyos, aman magaw magutang among pagtuo, ngayong anak na matay na banhaw, nangamuyo kami, alang sa mga igsoon nga si Sofia Santa Ninia, na namatay din ni Kristo, banawa siya pinagi ng misteryo, pag-abit sa himaya ni Kristo nga nabanhaw, kini among ipangayo, pinaagi sa among Yesu Kristo imong anak, nga buhay karibat kanimo sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kanturan. Tahon sa kaalam ni Salom. Ang kalag sa mga matarong nga mga tao, panalipdan sa Dios, ug dili gayud maganto sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop ang panghunahuna nga ang mga matarong nga mga tao mamatay ug nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisang kadaw. Ilang kitang biyaan apan dili kini usa ka kadaot sapagkat tinuod ang matarong anaa sa kalinaw daw naganto sila sa silot
Apan naghupot di ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayo. Ang ilang mga giantos gamay ra kung itandi sa mga kabulahanan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila ingon sa bulawan diha sa usa ka hasu-hasuan o gikaplagan sila nga angay sa pakig-uban kaniya. Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon didto sa altar sa mga nagsimba kaniya. Ila sila nga nagasalig sa Dios moabot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma kay siya maayo ug maluluyon kanila nga iyang pinili. Ang pulong sa Ginoo. Kanimo o Ginoo akong Diyos. O Diyos, lagi uhaw kanimo o Ginoo akong Diyos. O Diyos, ikaw akong Diyos, akong gipamitan. Kanimo ang akong unod o gihaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi o walay tubig. Ang akong kalagihaw kanimo, o Ginoo akong Diyos. Sa imong nagsunugan diha sa santuaryo. O Ginoo, paglingon ka sa among pagtuon, ug agata kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasunuan. Ang Ginoo managan ninyo ang santos nga ebanghelyo sumalagi sa Lucas. Sa Jesus may sa matinunan, pagbantay ka mo sa bisag using undangan, bagsigugod ang iyong mga bistilo sa hawak, o nagkuting yung mga suga sama sa mga sulugoon na nagahulat sa pagbalik sa kagalong ikat sa kumbira sa kasal. Nagabot niya yung tuktok, ablihan na yung putahan. Bulahan ka mga sulugoon nga magpapagat sa kagalong ng tukaw na ganda. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan, kung silbihan niya. O bulahan sila, kung ikaplagan niya anda, bisang kumabot siya sa itong gabi sa katlaw na. Timan kini, kung na ibalubang tagbalay, kano sa mabot ang kawatan, dili kayo sa mutugod, balukabot sa kawatan niya balay, usa ka mo sa kinahanglan na mga andam, kaya nagsa tao, mabot sa takna, na wala ninyo siya maamputan. Ay, suot, ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang lingkod. Payong butas na yun. Akong kinasing-kasing ibabati ang akong pasubo, kudulan sa pamilya, labi na mga katungod sa pagsuod nga si Sofia Santa Linya. Sakit daw aton kung may mamatay sa itong pamilya, pero maumagin ni kamaturas kinabuhi. Ang kamatayon, kabahin na magina sa itong kinabuhi sa tao. Walay tao na di mo aging kamatayon. Ang nakalahi lang tungkol kay kitang mahabilin, masakitan din ta kung na ay mamatay. Pero ang kamatayon ni Sofia, nagpahinumdum nato sa ato kong kamatayon. Pero kung kanutan kanu sa ato, at kay baon kanu sa muna na matun pa sa ebanghelyo, kinahanglan tang mahandam, kinahanglan tang magbantay, o kinahanglan tang magtukaw para po sa atong bago na kamatayon. Kunya, sanglit si Sofia, naguna naman ako, usa sa mga butang ato ikatabang niya, maurigyon ang atong mga pagampo, pangaliw po sa Ginoo.
naman sa maayo ng mga buhat nga makatabang ulo niya pero dili man siya perfecto nga pagkatao. Wala may tao nga walay sala namang yung mga kauyangan. Muna nga atong pagampo para sa kapasayloan sa iyang sala. Unya nga atong pagampo usa ka paghangyo sa Ginoo nga bisan pa sa mga kalapasan nga nahimo ni Sofia mapasaylo ang tagyapon sa Ginoo lumikan sa loob ng kalipo. Muna nga itugyan ta sa Sofia kadto sa Ginoo kay siya man yung tagyan ini. Kung sa atong pagtugyan kinahanglan apli atong kasing-kasing bukas sa kabubuton sa Ginoo. Na ang kamatayon ni Sofia mo na gyud niabot ng iyang panahon nga muuli siya sa tinuod nga bulian. Itugyan sa pagbalik kadto sa Ginoo kay Ginoo nagbuhat ko niya dito sa gingharian sa langit. Inaabot ta. Manindog. Mag-aapon kita ba sa pagtugyan? Palihog manindo o magpagto kay Kristo. Inumunta sa mga pagtawad ng lawas ng Son sa Sofia sa Tasninia, uban sa tawa ng kahuyang pagulang sa kaipitan, uban sa pagsaling mag-aap kita sa Diyos, magatag kinabuhi sa mga butaan, ariyo ng banhawon, kinimatay lawas ng Diyos kay kitilimban sa mga santos. Maagmalulang tabi sa subukong kang Sofia sa Tasninia, o pasayloan tanan ni mga sala, indarado sa ni Kristo, may magkulantay nito sa matunang turianan, din magpuyo siyang malinaw ba sa Diyos itong amahan. Tipon sa tanang mga santos sa tubangan sa hari nga walay katapusan, magmalipayon at siya hangtod sa kahangguran. Sugatan ninyo siya. Hinatod ta kasi Kristo mo ito kanimo mo ibus kanimo ato sa mga bugton, hinatod ta mga anghel mudala kanimo ato sa kiliran ni Abraham. Pahulay nga dayon niya tag kaniyang Ginoo kay mong kahayag mudala ta kaniyang tug sa kahangturan. Pamahain nga labing maluluyon sa iyong magkamot ang itugyan ng kalag sa mga igsuon para mabanong ta siya sa katapusang adlaw. Uban sa nanangamati ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang pag-ampo aron naplian ang tanggangan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa mong bahin, mahupay sagot kami sa mga pulo sa pagtuo, hangtod kayo sa kami sa pagsugat ng Kristo na itong adlaw, kano sa magkatigong kaming tanan, uban sa Ginoo sa mga igsunatod sa kanturan, kinimdi pa nga yung pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Pakulay nga dayon ni hatag kaniya o Ginoo. Kahayag, mula pagkapalo, uda lang kaniya sa kanturan. Ang kalag ni Sofia Santa Ninia o galing sa nangangamatay ito sa kaloy sa Diyos mupahulay unta sa dayon. Amen. Ang Ginoo manatan ninyo o manalangin ka ninyo Diyos magam sa tanan ng Amahan, Anak, ng Espiritu Santo na ala ng Santos Sofia, tuturan ka sa mga angal sa paraiso, sugatong ka sa mga martir o dagtong nato sa balaan na kulianan dito sa Jerusalem. Tungoy kay kuan man, pantun man. Oh, pantun buho raman. Pero mas ayos ha. Kabit-bit sa buwak.